Naglaom ang PNP Regional Director sa Northern Mindanao nga pagbaking alayon sa mga nagkaniyang local government units LGU sa rehiyon makatabang nga maminusan kung dili man hingpit nga mawala ang nagkaniyang kriminalidad. Kini gipadayag ni Police Brigadier General Lawrence Cuo, PNP Regional Director sa Region 10, atol siyang pagbisita sa kapulisan sa Misamis Occidental ug sa pagpakigtagbo sa nagkaniyang mga chief executive sa local government units LGU sa lalawigan. May bisita usab si Cuob sa Usami City di nakigtagbo kini ni Mayor Henry Indy Waminal Jr. Diin gisaysay diini nga pinagi sa pagtinabangay sa kapulisan o sa LGUs dako ang mahimong epekto nini sa pagkunhod sa krimen. Kinugag ni Cuob nga ang Region 10 mang-usa sa top performer sa kampanya batok sa ilegal nga druga nga hangtod karon nagpadayon. Unang nakigtagbo si Cuob ngadto kay Misamis Occidental Governor Henry S. Waminal diin gisgutan ang nagkaniyang programa ilabi na may labot sa dagan sa kahusay ug kalinaw sa lalawigan. Nasayran nga mibisita si Cuob sa Misamis Occidental aron sa pagsuhid sa kapulisan sa lalawigan din gihimo ang labing unang command conference o pagbisita nini sa PNP Provincial Headquarters sa Camp Major Lucas Naranjo sa Lower Lamac, Oroquieta City. Naglaom usab si Cuob nga iyang pagbisita sa kapulisan makahatag kini og dugang kalagsik sa moral nga aspeto sa kapulisan nga mopalambo og dugang sa pagtuman sa ilang mga tahas. Neptali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.